And inom lang ang among kuan. Inom lang ang mga person. Inom lang. Ano may lain ninyo? Mura jud ni permente. Murag. Inom gyapon. Nagkot siguro tao. Dili lang ko sa Dili pa man. magbuot man mo. Ugma ka nagkot, advance ka, advance. Kanya. Now, and then, there's a reason that I have. What's up? What's up? Sorry, but I can't take this. Taro nga gulit imong kamera. Akong amigo Kana, po kita man eh. magtatap. Expert po sa mga kuan, sa mga motor, sa mga abaka, sa mga atas na. Tulog na Pinagsige naman kung balik-balik. Oh. Ko kanina mga sounds. Ang paborito na ako ng mga sounds dyan. When I feel the world I need you so bad. I don't you. Hala. Lukan ako eh. Uy, gapo. Kasing-kasing lagi, kasing-kasing yun. Uy, grabe ka puno ana oy. Ay, sara mo nakapuno, anak. Vlog na tayo karoon tayo. Sige. Apil ka kang May problema na. tarong ba? Bra! Bayot-bayot, di ba? Kabantay ka. Ay, kinaya guys ya guys. Maka. Fashion. Dudaw na pre. Wah. Duda si mong kamaro. Kau sayo kau. Nambol how doon jadi mo. Bicara bud. Dunaw na sa dilamina, nag-inom mo tuba. Pangyo. Balik ka. Ikaw pre. Gani. Dapat bungol, Ay, dakong tingog. ikaw na lang dire. Kaya ni mo. Sige, ang starting lang sa inyong istorya. Zaman. Ano to? Eh, dira sa bangko apag tindog ya. Grabe naman eh. Unsa naman eh. Sige na mo itong saad akong Kalag-kalag lang ka. bayan ano eh. Akong baligya ano eh. Sige na mo ito. Karong hapon. Nagsi. Hapit na lang hapit na lang magkalag-kalag. Hapit na lang po mahapon ba? Uli na lang po ko karon ba? Wala yapon. Siguro to mo anhi. Kabalo kang pinasok ko dyan. Hapit na ba dyan? Hindi ako muli dyan. Binigyan ko ng kain. Paghatang lang to na ako na yun. Ayaw. Ayaw. 100,000. Yan ang ulit sa 100,000. Lugod lang. Mangita diag lugod. Lugod na ito palito. Sige, ay, magsugod na. Ay, gibito na. Kaon sa hotdan karon. Inusap ko. Mo na to pre. Asa? Kularo sa katulubing. Tagay gaming kamay part. Pag tagay nimo. Ay mo. Ako hindi isa dire. Ay si God mo. Dali ra kay na nato. Dadagay na po ko. Sige, magtagay. Dapat magdala tag motor ka. Sige ba? Kuha sa nang biko bay. Makita. Apil lagi na ano. Ha? Apil na. Apil ni ba biko ba? Ha? Dire dire. Ano brade ko yan? Dili mo ko. Ah, grabe na yung trabaho anin. Hapon na pag kaya ba oh? Kat Problema ba daw? Ayog tanaw sa kamera. Ako kayo lima. 1. Yan ako rin. Ako ba kayo? Problema ba? Pipirangan mo. Sama itong buyer po na. Ito kaya na. Ay, sana ako ni Bikip. Hubog na ko ni Buyer. Sige, gulat-ulat na sa buyer mo. Tagay siya oh. Ay. Ay, hubog na ito ko ano siguro. Ako naman na isa diri di ay. Tawa mga pre.
Kat sa pagkatawa. Katawa magkagabayan na kay bro, nahubog mga oh. Ano sa ka? Okay naman. Ibidyo na wala pa. Isa go. Isa. Yatis kaya, wag bata. Isa. Akong driver, akong bodyguard. Abot na ito naugta. Bahalin ta na. Tato ito dapat gwapo siya to pagka-istorya para gwapo kita na Oo. ito mga movies yun. Eh, ubos sa tada. Namurag jay pag abot na to ba? Manal ka daw. Pwede kayo abot yung ubos, may kisa-kisa kayo. Naog na dito. Oh, kubulan na sigaw. O kana abri. Abri. Dire ka abri ani mo siya. Asa man eh? Na. Ay. Na. Gani gana yun ako. Isa. Oh, lakaw. Nga abri siya. Sorry, di ko kabalo. Lakaw, di na ka maminaw. Dito na ka. Balik na ka sukap. Nga pinaisip te. Pinala na ka sukap. Ikaw, hinungdan, magbulag yun ka kung ano. Ako na batubay, dagan na ko. Ayo hapak ka kanang atik-atik na. Napakon ko. Ayan lang dyan lang. Malos. Sige. Unsay tuwi, unsay ni. Iwan sa lugudlan. Mga hamis ba ng taga-init si? Oo. Ako saan ni? Ako ba atik ka kunin mo ba? Istorya pa ko di na. Ilan na. Istorya ka kamo na mag-istorya ka ni. Magpagilaw iki ka bulagan mo kanin niya. Mugukod ka dito sa sakyanan. So, buka diyan ako may istorya ng. Bahala na ka. Oh, Yaan sila ka. naman daw mag-istorya, di ba? Dili kay mugukod pamangko. Ay, sana ako corona. Action. Bulang na binuo mo nga. Ay, dagan. Broken hearted pa ko. Dagan. Bus, bugay din bus. Padagan na sigo. Bus, Padagan na kay bahalang magkutumba ko. Dagan sigo. Naguyod siya. Oh, 1 2 3 action. Bus. Ay, na bus. So kay klaro ba ikaw mahingan na. Ayo.